Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Kapin 400,000 pesos nga alahas ug mga relo nga kinawat na recover sa kapulisan human nadakpan ang sospek sa General Santos City. Pagpangawat sa sospek nakuhaan sa CCTV. 21 anyos nga lalaki nga nagpost og video sa social media samtang nagagamit og illegal nga droga arestado sa bypass operation sa Cagayan de Oro City. Gun ban, hugot nga gipatuman sa BARM atol sa pagsugod sa election period alang sa 2025 BARM parliamentary elections. 16 ka contingent sa Indak-Indak sa Kadayawan 2025 andam na sa ilang performance karong Domingo. Hiyas sa Bangsa Maranao nga si City Norhana Sangkaan, gikoronahang Hiyas sa Kadayawan 2025.